Pamilya sa usas mga biktima sa tabong landslide sa Carmen Copper Corporation sa Dakbayan Toledo na nawagan og gustisya nga nagpatabang nga sila nga mahatagan og disente nga lubong ang ilang padre di pamilya. Ang report ni Marie Dumabok. Ang ikaupat nga nakuha diha sa incident area niadtong Disyembre 22, giila nga si Junicio Labang, taga-uling syudad sa Naga. Matud sa usa sa giisip ng anak ni Labang nga si Bernadette, nga tulo na katuig na kining nagtrabaho sa Carmen Copper Corporation, isip backhoe operator, ubos sa usa ka kumpanya nga nagsilbing subcontractor. Hangtod ning higayuna, giangkon niya sa GMR-TV Balitang Bisdak, nga lisud dawaton sa ilang pamilya ang nahitabo sa giisip nila nga provider. Ilabi na ning kapaskuhan. Hustisya ang ilang panawagan, patubago ng safety officer o guban pang opisyal sa mining operation. Nangamo ang panawagan, ma'am, hustisya para sa akong papa. Kay if nakakita mo sa video, makita din niyo mga dako jud kayo lapses ang safety officer na. Ang among panawagan nga unta, kung kinsa ang safety officer or kinsa ang responsible nga person ato, dapat gid siyang manubag sa nahitabo kay dili lang sa akong papa, daghan ni ang nawad-an og pamilya. Samtang giangkon sa pamilya ni Labang nga hangtod karon way nadawat nga tabang gikan sa mining company ug sa kumpanya nga subcontractor. Gani bisan lungon wa pa mabayri. Ang incident man nahitabo during working hours, operation hour, so it means responsibility nga sa company. Ang whatever expenses, burial, anything, lahat din ng responsibility, ma'am. If dili ko mag-follow up dito sa kanang murag forma nilang papa, dili sila mo respond sa ako ang mga messages. Na baka na murag kuwang ang ilang sympathy, kuwang ang ilang financial support sa amoa. Even ang wala pa sila natabang na mo. Sa gihatag nga kasayuran sa Carmen Copper Corporation, nga nagpadayon pa ang ilang pagpadangat ug assistance sa mga pamilya sa biktima. Samtang, matud sa kapulisan sa Toledo City, nga pabiling gipangita pa ang unom ka mga trabahante nga biktima sa landslide. Sa pagkakaroon, upat pa ka mga patayng lawas ang nakitaan. Uba ni Cleofer Lumayag. Ako si Marie Dumabok. Balitang Bisdak.